Mga Salmo 113. Dayga ang Ginoo, kamo mga alagad sa Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo karon ug hangtod sa kahangturan. Gikan sa silakan hangtod sa kasadpan, daygon ang ngalan sa Ginoo. Ang Ginoo nagmando sa tanang kanasuran, ug ang iyang himaya saylo pa sa kalangitan. Kinsay sama sa Ginoo nga atong Dios nga nagpuyo sa kaytas-an ug naglantaw sa langit ug sa yuta. Gibangon niya ang mga kabus gikan sa abog ug gibayaw ang mga timawa gikan sa pagkaalaot. Gipalingkod niya sila uban sa mga prinsipe sa iyang katawhan. Gipasidunggan niya ang mga babayi nga wala mga anak, o gilipay niya pinaagi sa paghatag kaniyag mga anak. Dayga ang Ginoo.